Hello sa inyong tanan. Dajahaw. Ako day si Jake o welcome sa atong Bisching channel. Kung diin makatuon kita sa pagstorya o basic Chinese Mandarin language. So sa previous video na to, natun-an na to kung saan pagsulti og kumusta ka? Okay lang ko. Sa Chinese, ni hao ma? 我很好. Very good. So karon, tun-an na po nato kung saan pagpangutana sa pangalan. Unsay pangalan nimo? Unsay ngalan nimo? Ako day si Jake. So sa Chinese, 你叫什么名字? 你叫什么名字? Ni, ikaw. Jiao, itawag. Shama, unsa. Mingzi is pangalan. Nimo itawag unsang pangalan. Baligtad, lahi po ang ilang pag-construct sa sentence. So dili sa nato na i-tackle karon. So ang pagpangutana unsay mong pangalan? Say pangalan nimo? Ni jiao shama mingzi? So mutubag ka, 我叫 Jake. 我叫 Jake. Tawag ako Jake. So pagpangutanon ka, 你叫什么名字? So mutubag ka, 我叫 Jake. 你呢? 你呢? So ang Nina, palimurag kuha na siya kanang mangutana ka og balik. Sa pangalan nimo? Ako si Jake. Ikaw? Na. So murag gipangutanan nimo siya og balik. Unsa imong pangalan? Kinsa pud imong pangalan? Nina. Okay. Hanto mo tubag siya same sad sa imong tubag. 我叫na我叫 blah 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 na. So mag-repeat ta sa atong lesson karon. Sa atong natunan ang unsay pangalan nimo? Ako di ay si Kuan kani. So 你叫什么名字? 我叫 Jake. 我叫 blah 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 na. So kana na sa karon og see you next video na po nato. Ayaw kalimutong subscribe o like sa atong channel. So, 谢谢，再见。